tao gitawag sa Ginoong manamon o didto niya gitukod ang iyang balay ibabaw sa bato. Kini usa ka tawo gitawag sa Ginoo nga buang-buang. Nagtukod siya balay ibabaw sa buhangin o balas. Ug unya ibundak ang kusog nga ulan, mibaha ang mga suba ug mihuros ang kusog nga hangin ug kini nga mga trahedya mihapak niining duha ka balay. Ug katong balay nga natukod ibabaw sa bato wa gid maunsa. Apan ang balay nga natukod ibabaw sa balas nagun-og ug naguba gyud pag-ayo. Kining buang-buang o kining maalamon nga tao, kini sila ang mga tao nga puro namati sa pulong sa Ginoo. Kitang tanan nga niya dinhi sulod simbahan, puro tang namati sa pulong sa Ginoo. Pero wala ko kabalo kung kinsa sa ato ang maalamon, kinsa pud sa ato ang mga buang-buang. Ang Ginoo ra mo ay nakakita sa atong kasing-kasing. Ingon dinhi sa pulong sa Ginoo nga atong gibasa, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubot-on sa akong amahan nga ato sa langit. Dinhi gipakita sa atong Ginoong Kristo nga tanang tao nagtawag sa Ginoo. Bisan kadtong mga tao nga wala makaila sa Ginoo, pwede mo sapit sa Ginoo. Pero ang pangutana, patalinghugan ba sila sa Ginoo? Tanaw nato dinhi ang giingon sa atong Ginoong Kristo dinhi sa bersikulo 22. Niyadtong adlaw dagan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Nagingili sa mga yawa o naghimong daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Bersikulo 23. Mitubag ang atong Ginoong Kristo, apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Pag-abot niya sa mga adlaw, ang mga tao nga dili makasunod sa gingharian sa Dios moingon, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? O naghingilin sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Bisan pag unsa nga rason nga atong himuon unya diha sa hukmanan sa Ginoo, dili na gyud na paminawon sa Ginoo nganuman tungod kay nakita sa Ginoo ang tinuod nato nga motibo. Kini nga mga tao nga murason unya atubangan sa Ginoo, diha na sila makarealisar nga tinuod gyud ay nga ang Ginoo balik. Tinuod gyud ay nga naay gingharian sa langit. Tinuod gyud ay nga naay Ginoo nga mohukom. Nini nga atong panahon karon, daghang mga tawo ibaliwala lang ang pulong sa Ginoo. Kaya ang ilang una-una walay langit. Ang ilang una-una walay gingharian. Ang ilang una-una walay Ginoo nga mobalik diri sa kalibutan. Pero unya inig atubang na nila sa hukmanan sa Ginoo, diha na sila makarealisar na uy, tinuod ba diay ang ginawa sa unang akong nadunggan?